kaigsunan sa pagtuo o mga kaigsunan diya sa Dios. Uno Tesalonica 5:17 pag-apo gyud kamo sa walay pagtulong. Nang makasulti man ang Dios ni ana. Tungod kay wala ta nahibalo sa mga malabot o paaboton ng mga salot o mga paghukom. So adunay dakong paghukom magiandan sa tibuok kalibutan. Kung sa una sa panahon ni Noe, tagahawak ang ako ang latason ng paghukom. Kaning paghari karon sa ato ang Ginoo nga mao si Ginoong Hesukristo nga karon nagbag-ong ngalan Santo Papa Mistro Pauli noong kuy gapay tagilapaw sa ulo ang ato ang latasonon nga katalagman. Sumo na siya mga igsuon, ang sulti sa atong Ginoo nga mag-ampo kita sa walay pagpunong tungod kay bisan gani ang anak sa tawo wala nahibalo kung ano kanusa ang dakong adlaw sa Dios nga Amahan. So dalaygon ang nagakupot sa balaang kasulatan og dalaygon ang wala magatuman sa mga pulong sa mga balasahon niini og dalaygon ang nagakupot sa balasahon niini. Ang taong nagabuhat sa pagbiay-biay ug ang taong nagabuhat sa pagkadili matarong padayon ug ang taong nagabuhat sa pagkabalaan ug ang taong nagabuhat sa matarong padayon. Dalaygon ang Dios.